Unang Pedro 4, versikulo 18 hangtod sa 19. Sumala sa giingon sa kasulatan, kung lisod maluwas ang mga taong matarong, unsa pakaha ang wala motuo sa Dios ug ang mga makasasala. Busa kadtong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magbuhat sa maayo ug magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat nga matinumanon sa iyang saad. Mo na igsoon kung moingon ka nga lisod ang kaluwasan alang sa mga tawo nga matarong, unsa pakaha ang wala mo tuo ug wala mo dawat ni Kristo ug ang mga makasasala. Igsoon atong hinumduman sa kanunay nga kitang tanan mga niluwas na ni Kristo, kitang tanan mga gipakamatyan na ni Kristo, busa atong itugyan ang atong mga kaugalingon ngadto sa Dios sa atong magbubuhat, tungod kay ang Dios igsoon mutuman gayud sa iyang saad alang sa matag usa kanato. Atong dawaton nga matinud-anon si Kristo ug ato gayud kining tuuhan sa kanunay, tungod kay ato nang naangkon ang kaluwasan pinaagi ni Kristo. Atong hingpiton pinaagi sa atong pagtuo nga matinud-anon kaniya, pinaagi sa atong pagdawat nga matinud-anon ngadto kaniya, ug ang resulta niya na igsuon makabuhat kita og maayo ug mahimo kita nga matarong dinhi sa kalibutan. Magpahimuot kita kanunay sa Ginoo isip resulta sa kaluwasan nga atong naangkon. Atong itugyan sa kanunay ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Tungod kay ang Dios igsoon matinumanon gayud siyang saad nga mohatag sa matag usa kanato ug ato gayong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. God bless sa tanan.